Nining coronavirus pandemic, may nungdanon kayo ang sakto ug tukma nga kasayuran nga masabwag ngadto sa katawhan. Dinhi mosulod ang responsibilidad sa mga frontliners sa media nga padayong nanguykoy og mga balita bisan pa man sa hulga sa coronavirus disease. Ato kining tanaw. So kami isip mga tigbalita ang among hinagiban mao ra gyud amo ang equipment mo among armas, microphone unya kinahanglan motuman ta sa social distancing. So kung mag-interview ta, so kinahanglan nga inana dili ingon nga moduol ta sa ato ang interviewhon. Doon na sad tay mga improvised protective equipment, face shield, disinfect sa ato ang kamot, and then thermal gun. So kuhara to 35.9 ato ang temperature. Ito ang mga frontliners. Kailangan na kining mga ordinansa. First offense, penalty of 1,000. Aron makasiguro, human sa interview, doon na tayo pag-disinfect sa ato ang microphone. Muramig naa sa war zone, pero mo ni ang ato ang commitment. Si Basta may Padilla reporter sa CCTN o Banat. Naguna-guna ko sa mong welfare, but kinahanglan sad nimo mahimo sa unsay gipili na mo nga profession mao ni ang paghatod sa sakto nga balita. Ako si Ruth Marinaw of the Freeman, and karon naga-duty gihapon mi because now is the time nga mas kinahanglan ang mga tao to be informed. Ako si Alicia from the Freeman. Mas kinahanglan mi mo duty karon in order to serve people ni news, especially karon na rampant na kaya mga fake news. Hi, ako si Dalta Latihio, multimedia reporter sa CDN Digital. Kaming mga journalist mugawas gihapon kay ang balita tuaman sa field. Bisan pa man sa dakong hulga karon sa panglawas gumikan sa coronavirus disease, apan kami padayon nga mahatod sa mga balita alang kaninyo tungod kay Local News Matters. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Disdak.